unsa kabug-at ang silot kung ikaw makapatay og iro. So mapa sa Section 6 ug Section 8 sa The Animal Welfare Act of 1998. Illegal ang pagpatay og iro. Samot na nga karnihon ang iro. Pila ba ang silot o unsa ka bug-at ang priso og multa kung ikaw mo patay og iro? So sa Section 8, ang priso dili mo minus 6 ka buwan ug ang pinakataas 2 ka tuig o pamultahon ka gikan sa 1,000 ka pesos ngadto sa 5,000 pesos. Ug sobra na kayo ang imong gihimo, mahimo nga 2 ang isilot sa huwis diha nimo sa pagpatay sa iro. Prisuhon ka gikas 6 ka buwan ngadto sa 2 ka tuig ug pamultahon pa gyud gikas 1,000 ngadto sa 5,000 pesos.